Pagsinyas na ko. Hello, Mike. Hello, Mike. Guys. Patya. Disconnected. Mayong buntag lang sa tanan nga mga kaygalaan o mga kaigsunan ko nining ikaduhang adlaw igpapahulay sa ikalimang bulan sa ato nga kalendaryo diya sa ato nga mga Biblia. Sa creation calendar. Atong hinumduman nga walay lain nga matuod nga nagadala sa matuod nga igpapahulay gawas lamang sa creation calendar. Kang amahang yaua nga kalendaryo nga iyang gisulti sumala diya sa Genesis nga wala kamatikod ang mga tao nga nagadala ni ana ang maayong balita. Apan ang maayong balita diya sa maong unang sugo wala makatuman. Wala nakatuman apan ang ilang mensahe maayo gyapong balita. Ingon ni ana nga ang sugo nga ang kalendaryo niya mo'y atong himuon nga timaan apan wala kini ginahimo. Bosa, shout out sa tanan karon nga nagasunod sa ato nga dugang nga pagtuon mahitungod ni anang bautismo. Kay naalang-alang ang atong panahon niadtong miaging igpapahulay. Niadtong Petsa 17 kung dili ko malimot ang ato nga ginatunan. Hinaot pa nga andam na usab ang atong kaugalingon karon alang sa dugang nato nga pagtuon. Aron nga ang atong kaybalo madugangan og dili mahimong mahisamat ta sa uban niyang mga katawan nga nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Osyas 4:6. Bosa, dili nato itugot nga mao kana ang mahitabo kanato. Hinaot pa nini nga kabuntagon. Shout out sa tanan nga taga Baqueo, Burias, maingon man sa taga Pulan o sa Manila, sa Cebu, sa Cagayan, sa Bukidnon, sa dapit sa Iligan, o may ngumanday sa Davao. Hinaot pa nga aniya na usab kita atong padayunon ang ato nga